Adlaw Davao, oh, what's up sa inyo mga kabaro? Mga kabaro, no, na ako sa Coastal Road diri sa Maitalungo mga kabaro, no. Oh, gusulod ko, no. Oh, tangi mga kabaro, may dalan. Oh. Oh. Diri ko gahapon mga kabaro, o ako ang asawa. Pero no pits allowed, mo to nga ako ay nakasulod mga kabaro. Yeah, pero ang seguridad mga kabaro, grabe po, kaya natay mga task force Davao. O gahapon kompleto na police o task force. Sa karon sa nakita nako daghan kay nag-walking, na nag-walking, biking. O ako walking ni ako kay nga naman gusto nang experience no diri sa coastal. Nakita na ko baro siguro 6 lanes. Bumuhuman siya 6 lanes ang Coastal Road, no. Pero vlog na ko ni walay putol, walay edit. Gusto na ko baro nga solid ang makita, no, para ani oh. Oy. Dagko kay dalan. Now. Sa karon wala pa siya gipag-iyan og mga dagko nga truck, no, kay wala akong puto na human dito sa matina-apply ang segment mo ning diri lang sa og nakita nako nga grabe solid kay ang kalimpyo. Og ang oras alas 4 mga kabaro nya sa karon pizza 2 sa bulan sa Marso. Wala ko kawalo o kanung sana ko ni ma-upload, no. Gahapon grabe solid pero daghan nagtao gahapon kay haligi man pizza 1. Araw ng Davao gahapon diri as Davao City nya walay trabaho kay holiday pero daghan nagtao oy nya. Ako asawa og among kinay wala kasulod kay tungod lagi aning gitawag nga no pizza load pero akong gisurvey lang gahapon nakita nako dako jud kayo. Uy. Nawaro. Sa karon lead light ay solar ang mga ano, puste. Mga suga solar ang mga suga, no. Ug gini unsa ni? Uy. Nawaro. Burag parks mga bata, no? No. Sulod to, no? Ano? Parks mga ka. Tarbante ka diri, unsa ni diri aya? Park. Sa mga bata pero wala pa gi-open, no? Ya kanang pasaka daya, unsa asa na ditso nga dalan? Lapos ka pa tuyok ka pa na siya dito. Tuyok ya pa dito pero kini paubos. Kaya lapos ka pa na dito sa baba. Oo. Sada dapat ka pa lapos dito sa amin. Pero kanang kining pataas walay pa lapos sa paubos. Wala, no? Tuyok tas bye bitaw. Bye-bye. Dito na lapos tuyok. Okay, salamat yan. Mga kabaro, no? Ato lang yung atuon mga kabaro, no? Kaya kung sagid ang lapos o malapsan ba nato no pag walking nato. Og na mga kabaro, parkings mga bata pohon pero wala pag gikuan mga kabaro, wala pa siya gi-open. Kundili ila pang gi-landscape, nagipinturahan ang mga bakal. Parang pohon ang mga bata mga kabaro. Safety. Na mga kabaro, dagang kay nag-biking diri oh. Now. So, pwede naghana nag-walking, biking ya. Mga itong mga amigo nga CTMO mga kabaro, no? Sa traffic management, layo pa sila. Kabaro, sa karon di pa ta kasulod diri ano? No. Siguro kung human ni mga kabaro, grabe solid. Baktas na, no? Oops. Pwede po mag kabaro dalan, no? Pet nagkuha. Hi sir, may hapon. Mga kabaro, no, sa TMO na to, sa Davao, mga kabaro, no. Huwag ka na diha Uy. Mga kabaro, solar ang gamit nga suga, no. Pwede naghahan na niya. Sa to pa, wala sila gasto sa Davao Light. Yan, no, solar tanan. Mga kabaro. Pila na to, maduol kayo, no. Kaya ang atong oras, alas 4:30, alas 4:30, laing yung panahon nga, nagdagom dito, dili kay hayag, no. Nga, unsa na yung landscape nga bulak. Do. Tanaw to mga parang. Oops, no parking. Siguro kung buntag sayo diri lami kay mag-walking oy. Kay nakita na ko
Hapon gani ron pero tindiganan guadto gid sa coastal road no. Siguro akatong naadtuan maguna ko dito sa unahan mga kabaro. Kuan siya kining gitawag nga mura siya park na ba. Grabe sulit gayo. Park and the thing ano. Now. Sa nakita man gud sa nako sa naga-vlog diri ha. Kanang kuan ba, daghang kay-edit niya. Nagmotor, hindi na ako makuan kayo. Mas maayo ning baktaso na to no. Isa-isahon kung unsay naa sa lugar. No. Yeah. 5 minutos mga kabaro sa Binaktas. 5 minutos. Kini ka mga kabaro. Unsa ka na di ano? Siguro opisina na siguro. Kana nga building. Bawal ang tamo-tabok diri ano. Nao. Kini siya og mahuman ni lapos ni sa kuan. Lapos ni sa Boulevard. Tuyok. Tagasa mo sir. Tagasa mo. Boulevard. Boulevard. Hoy, hapit na nahuman ta do. Hapit na gyud. Lapos na ni sa inyo ha. Hello. Pak baro do. Nao. Sa karon dito din napita ang ubos. Ambot kung sa nasa taas no. Alaunon pa ang nasa taas. Exercise na ako walking, nag-short lang ko. Nag-sapatos. Nao. Lamig gid siguro bike po diri oh. Nakita na ko, lamig po siguro bike diri kay nga naman. Mingaw kay dalan. Wala man gud siya gi-open sa public nga lapos-lapos ang dalan no. Open sa public pero mutanaw lang sa lugar ako sa park. May hapon, tagasa mo. Uy, taga Pangi no, mga hiyala na to no, kadtong isa taga Boulevard. Musurbi yung tatano pero di lang bawal din surbi lagi sa kuwang channel lagi. Hop. Kwaro. Uy. Kana siguro kung kana mga pantay kung mabuhi na grabe lang dunga dito pita oh. No. San Francisco. No. San Francisco. Hanga ginibismas bisa kung saon. Kwaro. Let's go. Hello ma'am, tagasa mo ma'am. Hello mo. Uy, Dolra. Salamat sa inyong lugar, gwapo kayo. Og mga kabaro no. Unsa na di ah? Pareha naman siguro. Tabukan na to gadali no. Pwede way pedestrian no. Ano to pwede ta makatabuk. Oops. Ako sa tanahon no. Uy. Grabe sulit kayo, uy. Now. Grabe sulit. Mga kabaro. Ditong lapos tuyo. La ayusa di anig. Excited ako maabot diri na pita no, dito na pita oh. Nga ka. Grabe ka po, dito na pita mga kabaro oy. Daplig dagat. Now. Mga kabaro. Grabe. Grabe ka sulit. Nindot kayo no. Ano? Parkingan ng sakyanan motor niya. Grabe ayusa uy. Padayon ta no. Tagasa mo loy. Tagasa mo. Kakatalunan. Uy, layo di ay. Diri ta makabaro no. Tabuk mo ta diri makabaro. Tanaw na diri. Gas. Kina mo ginag-request ani sa una nga pag-vlog ning coastal. Kaya di naman sila kanin dito likod din. Ipatanaw lang nila no. Kung sinaa. Waro. Uy. Nya mga baro no, padayon ta sa pagbaktas. Oh. Pati gani pulis mga baro. Nag-video vlog siya. Baro ubos ko. Ano yung ubos? Adi ada bakawan ano. Dagat bye-bye na. Ay, di ba nila? Sa karon. Grabing solid guy ano. Worth it kay pagbagtas no.
balik na po ko sa content kay ngani mga kabaro no. No. Bakawan na diya mga kabaro. Oops. Bakawan na diya ano. Nya. Lamig mga pulis. Koy, may hapon sa inyo koy. Tagasa mo koy. Nagaulas lang. Uy, doora. Oy, shout out yung papa. Uy, nakakabaro ko ni anak ko mga mabuhi ini. Grabe landong kayo no. Ay, may hapon. Tagasa mo. Hindi makakabaro. Wow. Grabe gede. Abot pa tayo dito no. Dapat maabot tas maubusan ni. Daghanan nagatambay di diri mahapon no. Miyerkules ron mga kabaro. Pero grabe, kadagan sa nagatambay diri ah. Matungo po sa lawit na to. Tur lagi sa kargas niles. Ikan to kagayan. Nagabuha eh. Solid kayo no. Dagat. O kadto dito mga kabaro, o kadto mga human. Grabe, kung lapos-lapos na no. Sa karon. Pero wala sa gate no. I-touch niya. I-touch ang screen na diri nga side. I-touch ang screen. Ubay-ubay ang nagadit diri mga kabaro, labi na mag-uyap. Diri ah. Uy. Dagat. Mga kabaro. Oh. Grabe. Solid kayo no. Ito mga higaan lang ah. Diri na ito mga oops. Tanaw na itong view no. Pero ay lusot dito. Siguro di pa sulod. Kung dili mo balik ka sa ubos no. Balik ka sa ubos para makasulod na diri ah. Mga kabaro. Park mga kabaro. Park mga kabaro ano. Grabe. Dagat boom. Karong oras sa mga oras 4:40 lamia sa hangin. Hi. Hangin mga kabaro, lapos-lapos gikan dito, gikan diri. Grabe solid. Oh. Solid yung area mga kabaro no? Nindot kay pagka-plano ni. Pwede gid ikaw. Hapon nun mga kabaro no, pero grabe. Pero naghahanag naga-bike-bike, gabaktas-baktas, group date. Na diri ano, group date, baktas-baktas. Alam mo yung tumambak diri no. O dito lapos. Layo gid ni. No. Uy. Pagbalik na po niya, pati pong layo ano. Baktas na po na ako ni pagbalik. Pwede mo siguro diri mo ahagi oh. Lapos dira. Sabi ang tayo eh. Diya ba? Pwede mo siguro no? Lapos diya. Dito maagi. Pero gikordon man basta yan nga paul ta no. Kordon mo gud siya mo ning hadlok pud. Ha, paro. Grabe. Apo kay no? Pwede hindi ka na nagabike-bike. Kanya. Basta buto pa nato dito maparo no. Pwede po siya, na si Ma'am Police nagbantay. Pwede kong angkas na niya. Sini si Ma'am Police oh. Ma'am, angkas ko niya. Joke. Hi ma'am, ngayong hapon ma'am. Dali yung area no? Yes sir. So kada ma'am, dili na pwede pasudlalam no kundi mo agi no. Bawal sir. Bawal no. Gwapo kay dili ma'am no? Yes sir, taga-asa ka sir. Di harap ko sa playa. Ay, Diyos ko. Salamat ma'am. Yeah. Uy. Tagas. Dili din ako baro. Ha. Ara magbaro. Uy. Hexagon o octagon? Ma'am, unsa ni siya nga kuan ma'am? Klase nga pag unsa siya hexagon, polygon, Sa black sir. basta black. Oh, baba na sir. Ma'am, Diyan ako nimo. pwede mo baba na no? Sa bariki. Oh. Yan mga baro no. Sa karon. Daghan kayo ligoy day kaayo no. Naman yung kabaro. Oy.
Dapat tinaghan ng mga bikers mga kabaro. Sa karon, gitson pa to dito mga kabaro, no? Kung sa kalayo itong baktason ani. Pero tinaghan nag-bike diri banda. Grabe sulit kayo. Hi te, may hapon. Tagasa mo te. Uy, layo din no. Uy. Una ko, may hapon. May hapon, tagasa mo. Dulra. Oh, shout out yung mga barkada dari ano. Taga Marawi na ko. Uy, gira dito. May hapon. Tagasa mo. Tagabag mo. Uy, bago apply mga gwapang taga-bago. Yeah mga kabaro, no? Siguro mahuman ni mga kabaro. Grabe, sulit kayo no? Og sa karon hangak na no? Pero may kinahanglan nato ni Abton dituan. Oh, shout out, tagasan mo. Taga Torilla. Uy, doon na. Mga kabaro, Tara na mga na taga. kasagaran din mga kabaro. Basta yung arong rasa mag-date. Sabi na og dili taga Davao. Ano yun, yun pero gahapon mga kabaro. Grabe, pero tindaghan nagtao gahapon. Sa karon, mingaw. May hapon, no swimming. Oh, nindot na maligo no, pero no swimming. Oh. Great. Okay. Oy. Hangin mga kabaro, nabugnaw kay hangin. Wala entrance diya, pasulod ba? May hapon. Sagasa mo loy. Uy, layo diyan. Mga kabaro, no? Ako problema pagbabalik, no? Layo ang pagtasan play, no? Pero sulod unta, di pa ta kasulod diri ta. May hapon ninyo, tagasa mo. Hoy, dulra, silingan na ta. Mga kabaro. Uy, okay, survey. Hapit ang survey, no? 4:47 ang oras. 17 minutos. Layo, di baktasan mga kabaro, no? Pero walay basura, no? Makita, no? Walay basura. Kuy, perting reviewhan, no? Nya. Layo na gini. Dayon lang yapon mga kabaro, sig layo. May hapon ninyo, bye. May hapon. Pwede ka mag-date, mag-picnic, dalang mga pagkaon. Dalang mga pagkaon. Pwede diri mga kabaro. Pwede lingko diri may pagkaon dito ng hapon. Dalaw na ko sa basis diri kinahanglan ka na wala skin 9. Kaya kung nasa skin 9, no pets allowed no. May hapon koy. May hapon sa inyo. Tagasa mo. Tagasa mo. Practice. Tagasa mo. Photographer kayo. Uy, kan. Yes, sir. Kisa man bitik ni. Flash and clicker. Uy, namoy. Tagay. Ako vlog anak ko Sure. So, hi guys. Welcome to my guys. Hi everyone. Yes, FM. Good afternoon. With the Flash and Clickers edition. Flash and Clickers and this one, the vlogger page. Hey everyone. So let's have some pitik. So see the owner of this one. Later, the owner of this cameras, Camfat, GoPro edition. So he will take a pic with our photographer. That is alive. Okay, short take. Thank you so much. Bye, Kuya. Picture. Thank you. Thank you. Mga kabaro, no, bago na kong mga igala, no, plus and figures. Mga kabaro pa dayon, no? May hapon koy. Mga kabaro. Murag, asa ka nilapitan mo humano? Layo pa rin, no? Siguro lipot di sa mua sa may badyawan, no? Layo sa mua, pero paminaw ko, ito na human dito. Mga kabaro, sa karon. Aha, pwede din mo masul diri bita din mga kabaro. Follow safety protocols. Dire ano entry man. Pwede yung taligot pero no entry no. Pero bawal no entry. Aha. No entry. Ano?
Yung mga kabaro. Boss, maing hapon. Bawal ta mo gabsulod ano? Balik. Ato na namay kutsira. Naan dito ba? Sa inahan. Inyong kutsira na to. Hmm. Ano ni? Okay, pwede din no? Oo, ato. Sige, sige. Ah, di ako ra. Ako ra. Sir. Pundo. Boss, salamat boss ha. Pundo. Mga kabaro, no. Wala na yung kutsi, pero gusto na ko niya ano. Nagmotor ako mga kabaro, no. Huwag sa karon. Kailaylayo, dagat naman to dito. Wag panahon man dito lapitan. Balik na diri banda mga kabaro, no. Diri ta balik banda. Og bay paghimo diri lapitan, no. Gibuild pa diri dapita, oh, na mga kabaro. Daghang mas lagi kuan. May hapon niya. May hapon. Kamu nagakuan diri aya? Oo, sabi na. Trabaho na yung wing. Unsa ni kuan ni? Unsa ni nga kumpanya ni? Wing? Ah, Wing. Asang kuan ani? Dangan na yung ano eh. Pero mamaura ni sa Kuslan, no. Da? Kuslan. Lang dyan? Sige, salamat kay. Mga kabaro, no, atong tanawon pa na di asulod kay manaman ta dito banda. Dili na pud ano. Oh. 4:52 no, 4:52 sa hapon. Og ako tong atangan to picture ni Kuya dito no, og ni shout out to Plus and Clickers no. Di ay na mga kabaro. Grabe solid po ang landscape. Uy. Ang landscape po. Uy. Oras mga kabaro, happy na 5 nya. Survey time na ako no. Lipot ang tagadali diri ah. Grabe nga ka. 20 minutos nga binagtasay. Hanga ka dayo eh. Taw-taw na pagguwa ka magkasabaktas no. Nga ka eh. Pero di na ko mapilang hanga kay di na ko mapilang kapoy tungod sa kadaghan sa kong nagian. Mga tao nga nanuroy po diri nagadit, biking, walking, og wala lang, linggo-linggo. Uy, suti balik yan yung ati, dara. Dara na yung tubig diri. Hello. Nara na yung tubig diri di ay. Sa kilid. Na yung tubig baligya diri sa kilid. Hi te, good hapon. Ano na kay pinakabugnaw nga tubig? Na, sir. Pinakainit. Tagpila ka na? Tag 20 lang, sir. Tag 20. Hangakaw eh. Hey, kahangak. Hangakadayo eh. Oops. Yung tubig, sir. Tag 20. 20 na may water. Wala. Hangakadayo eh. Manginom tayo yung tubig, bay. Ghost view. Asay golf view diri ah? Golf view na des likod ay. Tubig. Tubig, palitin niyo yung taon si ante. Kabaro padayon tas pagbaktas no. Kainin mo tubig. Naka-charge na ko. Lapos na sa parking lot no. Yeah. Diri napita daghang pag gina-construct diri mga. Diri napita, diri banda. Kini og mahuman ni diri wala, ay gwapo kayo eh. Ay gwapo, nindot kayo. Op. Niyo. Wow. Grabe, solid ang pag kabaro. Puhon no makasulod na ta diri ah. Walking, lamian na diri mag-walking kada buntag. Ang sorry si Mrs. diri ah. Si Mrs. gusto gid ta mo sulod gahapon. Ang problema naaman si K9. Ya bawal man ang no pets allowed man. Mao to. Wa ka sulod. Ya gimotor na ko siya, gitanaw na akong area. Kay para na ko yung istorya sa kong vlog. Kung saon ako magsugod. Pero nagkakagwapo kay nagsugod jud ko dito sa pultahan gid mismo mga kabaro no. Kung inyo lang ning gisbaybayan. Kung naabot mo diri may hapon. Kung naabot mo diri nga
Sige, kabaro Andy. Shout out na mga kuya na ko, no? Shout out. Mga kabaro. Grabe, nawala ko, no? Pero butan na sila, ma'am. Mag-sister. Baktas na pala yun. Tanaw na to, no? Nay parking lot diha. Gusto ko itong mga sakyan na. Nay parking lot diha. Pero masaya itong atong duulon, mga kabaro, no? Now, dili lang kay pagbata, no? Pero kasagaran sa ilang gihimo nga kuan, mga bata guys. Siguro mabot ang panahon kung i-open na ni diri mostly magud makita na ko diri mga kabaro, mga bata, pamilya ang naano. Pamilya kini nga park. Ang People's Park nindot man, pero mas nindot ni kay naman daplig dagat. Nya banding-banding. Kanang gitawag mga kapuyon jud nga magbaktas diri. Hi nay, may hapon. Golf yun na diyan, no, sa likod. Ingon to si ate nga naligag tubig. Golf yun na sa likod. Mga kabaro. Grabe. Kapo kayo, nindot kayo. Hapit na 30 minutos nung pagbaktas na ko. O hapit na po akong survey. Kailan mahuman ako diyan, no? Ngayong hapon. Sana all. Ngayong hapon. Sana dali. Uy! Ayusa, uy! Mga kabaro. Oh, mana yung parking lot diri mga kabaro. Mana yung parking lot. Grabe. Solid. Murag diri na ako humano akong vlog, no. Parking lot niya na yung gina-construct na playground sa mga bata, diha magdula pohon. Kini mga kabaro, pero dili pa pasudla, no. Kay gina-construct man. Ni mga kabaro. Kini diri mahuman ni. Now. Kini og mahuman ni. No. Grabe og mahuman. Grabe, solid kayo. Na kay anak safety kayo kay ngano man. Kini pohon gate man siguro ni. Kini oh. Nya. Kini diri parking lot. Na waro. Parking lot. Gahapon wala ka parkingan, puno kay ni diri sakyanan gahapon. May hapon ay. Diri gahapon puno kay no. Why ka parkingan sakyanan? Ning libot ko, ning libot. Nasa Kabaro vlog, no? Dili sa Kabaroan din dito hang. Kanya. Og nabot kani nga video mga kabaro, daghan salamat sa pagkuyog, no. Daghan salamat sa pagkuyog og pagsubaybay, no, sa 30 minutos. Nako nga pag-vlog diri Daghan salamat sa pagkuyog. Ate sa partial pa lang nino sa Coastal Road kay wala pa nahuman na mismo nga padulong dito sa Boulevard, wala pa nahuman. Partial pa lang nino ang ipakita. Nako puhon kung mahuman na ato ning ipadayon, no. Padayon natin vlog karon partial mo gini ang puungan na partial mga kabaro, no. Gilipot ang taas na gagi kanina, karon gilipot ang mo sa ubos. Og diri na lang tawan mga kabaro. Daghan salamat sa pagkuyog og see you next vlog.